Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibiya sa Hesus sa yuta duol sa Tiro o milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tawo o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya og miingon sa tao, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Hesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa, apan hilabihan hinuo nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa pagkahitabo sa gitawag natog original sin. Kitang tanan naamantay original sin. Naba mo diha wa? Di ko no pangutanay mong tupad. Ing naapa kay original sin? Naapa? Wa na? Wa na oy. Na gibunyaga naman. Maubitan ng bata, bunyagan gyud sa atong simbahan as soon as possible. Kinahanglan ang bata inighuman gyud pagkatao as soon as possible bunyagan. Kita sagod usahay wa man ta kahibaw nga ang bata di ay gakarga di ay original sin. Sala ba? Sala. Nya nahimo ni siyang very contagious sin or disease nga ini kaumol palas bata diristiyan sa inahan mutapot na siya maunay nahitabo kay gibuhat manggod ang original sin. Kana bitang original di man gina mapapas basta original, nalay mga imit pero ang original mo kuan gina mo prevail gina mo na bunyagan ta aron mapapas ang original sin. Ug nganong nahitabo man ang original sin? Naminaw mo sa pagbasa? Nganong nahitabo man ang original sin? Kay ang tao pinaagi ni Eva, ang asawa ni Adan, naminaw sa yawa. Ang bitin maminaw ganita siyawa impas gyud ka. Ang pari maminaw siyawa patay ng pariya. Ang madre maminaw siyawa patay sana. Kaya gano'y ikaduhang lingi sa imong tupad ing na kusog kang maminaw siyawa. Ay, wow na. Nya maro ra ba kay ning yawa kay matud pa labing abtik pero gitawag na the most cunning
Kana bang pinakamaro. Marukoy ba ang yawa? Basta maminaw ka, gitawag na siyang Prince of Lies, prinsipe sa bakak. Kana mga taong bakakon, suway paminaw, madagyog ka. Kana ba mga mangingilad ba? Basta mo sugod kag paminaw, madagyog ka. Ya sugdan man na nilang smile. Mahibong lang ka, nganong ni smile man nina akong tawhanan, o mo kailan siya. Uy, kumusta man ka? Classmate tas una. Ay, kanto bang 1981 sa 1983? Ay, sus, nakalimot ko 1983 man dahil tinuod tato nag-classmate, no? Subject na to, bright ikas math. Nahagbong may akos. Ay, o tem sa nawahan ako sa kong auto ko. Anak man ka ni kuan. Ito bang Sergio ba siya? Iti, si Pedro may akong papa. Yabag na yung ko Pedro man dito no mong papa, no? Taga-kuan man ka, taga-barili sa di, taga-bugok. Ay, sus, nasipya ta sa ko. Kanilaging magkatiguang na lagi ta. Kumusta man kakaroon? Ka-relax ba niya? Antod kuha ginatanan ni mong kwarta. Kabantay mo, ana? Unya ka na rabarong mga tawhana na anana sa social media. Pwerte na nilang kusugang mangila diha sa social media. Mauna ang resulta, ang atong mga batanon, apil na ning nagwali usahay, di na hapit matog, sige nang entertain sa yawa diha sa social media. O diha nanod ang tanang mga sala. So ang yawa, mao'y hinungdan nga naay original sin, siya say hinungdan nga naay personal sins. Duham ni kaklase ang sala, original o personal. Ini kadako na nato, humanatag bunyag, papas ng sala nga original. Ingong yawa, di ko mo surrender. Inig tubo ani niya, ako na sa ning bumbahan o kuan, personal sins. Maurag yapon ang teknik, istorya-istoryahon ta, niya sa yawa, niya madani dayon, himo dayon og personal sins. Kinsa man ninyo dinhi nga wa roy personal sin taas ang kamot. Pulos gid mo nakikistorya giyawa. Ingnas ako, pader taas imong kamot kun wa kay personal sin. Mangladok sa kuslaway. Nakaron unsaon man aron mabuntog ang sala, ma-original man ma-original man or ma-personal sins, unsaon man. Ibaw mo pa kinahanglan nga ang atong dunggan o ang atong bakba, apil na sa ning atong mata, mga senses sa lawas, hikap, dungog, anang taste, kinahanglan atong bantayan. Watch your senses. Ang bantayanan kay nato mata, dunggan, dila, kamot. Kuyaw kay na ang pari o patakag hikap kasaha gina. Pari patakag tanaw, patay ng parian. Ang pari patakag gamit sa dila, patay ginang parian. Lagi alabaw na mo diya. Muna si Santa Scholastica, ang iyang gihigugma o ang iyang gipaminaw maura gyud ang Ginoo. Mausad si San Benedict ang iyang maguwang niya. Daghan kay milagro nga nahimo si Santa Scholastica. Nya ningon dayon siya, God gives me more because I love Him more. Nagsigi siya increase sa iyang paghigugmas Ginoo, sige sag increase ang gracias Ginoo. So ang ato ding misyon magsigi tag higugma gyud sa Ginoo. Lingay mong tupad tingnan nganong tugtog magkaniya. Nahigugma pa ka o wa na? Natog kanang nahigugma di mo na matog, no?
Pangita mo naghigugmaay nga makatog, abot nagkadlaw no di na matog. Kaagi ko anas una, kamo kaagi san mo ana. Makatog mo ana, way tingugay pero way tulganay. Basta nahigugma. O na day kausa si Santa Scholastica, iyang giadto ang iyang maguwang monasteryo ba yan, nanaog si San Benedict ngadtos may pultahan sa monasteryo kay dito mas ubos nagpuyo sad ang iyang igsuon. Istorya sila dito sa kiosko gikan og mga buntag pamantingali to hangtod ni gabi na ingon si San Benedict, di ra ba ko pwede mangit-ngitan outside sa monasteryo? Undangon tananing atong istorya. Ay mo uli na ko. Ingon Santa Scholastica, dili pwede. Kinahanglan gyud magtabi ta kay ganahan pag ko mag-istorya parte nimo, parte Ginoo diha nimo. Ay suod mo kay siyang maguwang. Ingos Benedict, di lagi pwede. Sige na, uli na ngadto. Nidoko ko no si Santa Scholastica sa kanang ng lamisa ba ning doko gihuna-huna nas Benedict unsa kay gisulti ani na sa Ginoo kalit bitag bagyo aka nang unos ba uwan pertig yung kusugas uwan dugdug pa kilak pag yun anak ko no da Scholastica sige uli na so usang pag uli ana nga perting kusugas uwan ingnan bitaw tikang ay guli sige na magtabi ta tabi sila hangtod sila alas 12 gabi una pa dito ang uwan ingon dayon si Kunos Benedict ikaw ba hasta Ginoo imong gamiton para matuman lang imong gusto siya wa man ko magtuman sa gusto ingon dayon si San Benedict nganong gibuhat man nimos Ginoo ingon dayon si Santa Scholastica ang Ginoo nahigugma nako pag-ayo kay purti masana kong gugmahan niya kay mahigugma madyo kong maminaw sa pulong sa Ginoo gikan nimo ihatag na nga rin ako mao di ay kay few days after mamatay na day siya gipakita pag niya ang iyang igsuon nga misaka ang iyang espiritu ngadto sa langit. Kita ba nakakita ang iyang igsuon si Benedict gikan sa iyang monasteryo kita siya ni saka ang espiritu ni Scholastica. Ako lang ning gisgutan tungod kay kini bitang maikitang maminaw sa Ginoo niya gamito nato ang atong mata dunggan tanan para pag paminaw sa Ginoo apil ng atong hunahuna para makakat-on ta Ginoo mabuhi kita diha sa grasya. Muna si Eva giingnan nga ayaw kaon aning kahoy sa kaalam, the tree of knowledge. Ayaw kaon kay mamatay ka. Wa maminaw si Eva. Mas naminaw siya bitin nga niingon dili oy di mo mamatay knowledge gud na makat-unoon mo ana. Doon ay ingon sang Ginoo ay kamong mga batanon ayaw sa mo pagsigig tan-aw anang mga porn kana mga parts sa babae o sa lalaki nga private kay mamatay mo sagutoy mamatay may ning magkat-unta early aron kamao na ta mana premarital sex dayon I know them kamao ko nga mogamit og pills kamao kong mogamit og kondom ay sos kamao na kay kuana di kita mabuntis ana no mo na style sa nabatanon ayaw sa pagdit-dit dahil high school pa in town mo sakay-sakay anang motor ka na rabang lawas sa babae o sa laki magkadikitay na gani na peligro yun mukayo yun ay sos I can handle, I can manage. Kamo, mga ignorante mo. Ano na? Di ba? Mao na yung mga style. Gidili ba ang paghigugmaay? Wa. Ang gidili, ang paglinaw. Linaw ayay. Love is not prohibited. Lust is prohibited.
Nya di ka mag-amping ang yawa maro man ang imong love iya nang i-convert into lust. Bantay gina. Why exempted na to ana bisag pari. Mabitan na kaming mga pari giwarningan gyud mi. Ayaw gyud mo hikap-hikap sa inyong parishioners gikan sa pinakabata ngadto sa pinakatiguang. Sa di na sa tamaraos anang tiguang bisya poy siya unyag di ka maaraos og siya'y maaraos. Una no touching. Ako dinhi kaning ako mga personnel ato mga paris personnel ako ginang wapaga ni ang COVID mo abot ako na nang giingnan sila social distancing. Wa ginang hikap-hikap kanang kusi-kusi kanang komedya nga hapak-hapak nya ni amang mga buangon din himuko-mukuan man gyud mo sekreto man gyud ana bang kusi-kusi hapak-hapak nako ay mo kumpiyansa ay peligro gyud nya kadang kwarto dito sa taas naman tay mga in-house diha maura gyud nay allowed mo sa kalaki o babae di gyud kasaka dito ang uban nato nga mga personnel dinhi dito sa taas among gipuy-an bawal nga naman simbakog mo saka dito ang youth leader father iperma ko father unyagas paghiti lang agoy bingong pare mindutas ang pirmahan ano nya to as kwartos pare ni ako na lang ning gisaka diri father kay haron dili na ka mahago og naog la patay gani tu ang yawa dito no ana dili lagi na silong careful mauna karon daghan ming mga pare nga na-involve sa sex scandals dagko kayo gibayran daghan kayong kaso na nga stress nami na nga sanksyon nami di lang ni dinis Pilipinas tibuok kalibutan sex scandal nga pare tungod kay wa maminaw sa Ginoo naminaw sa ilang emosyon naminaw sa kaugalingon ayaw paminaw ang imong kaugalingon itukmod ka na mo na ingos Kristo deny yourself si Eva wa mo deny sa iyang self si San Scholastica ni deny sa iyang self ni Action si Saint Benedict nga uy ang akong self siya ayaw i-deny na storya tagparti Ginoo. Deny yourself in order to listen to God. Ay napaminawa imong kaugalingon nga magsigig ingon nimo taasan aning humilis pare oy yang mutan-aw di kas imong relo. Ayaw ing na deny yourself. Alas 9 pa ni mahuman ang wali. Ana. Ayaw paminaw anang imong kaugalingon nga magsigig ingon ayaw nagpalit anang slot nakapalit namang kagdaghan. Paminawang Ginoo nga nagsigig ingon palit pag slot kada gid semana palit yung slot wa pa man diri nga atong kwintada atong slot di ay atong slot karon hapit na mo abot or niabot na ba kahaog 2,000 ka slots atong halin pakpak unsa tuingan sa atong slot mo ba na wa gyud kahibaw man maminaw ala di ara niabot ng atong slot og 2,051 slots atong halin na siya kay naminaw man nga naatay slot nga SBF DAG San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces unya kung ang imong paminawon imong kaugalingon mo ingon man na ipalit nagbag-ong cellphone pagpalit pag TV na apakay datahan sa motor na apakay bayran nas kuryente nya ang kanang imong buhok ipariban para ba na nimo ana ang imo di ang igbabadli sa kilay wa na ra batoy hapit sod ana palitin na sa to mga inana ba mo na ipangsulti amin ko bitaw no next time na lang na mo understand na si Lord ayaw pasagdahin ang imong kilay ug wa na ibadlis sagdahin ang imong buhok ug wa na mariban ipalit og slot kay ang Ginoo nag-ingon ako na imuhatag nimo og divine beauty ay napagsigpakulor ang imong buhok
ako'y muhatag nimog divine color. Di ba? Kanindot ana. Inigingon, haladay, giuban lagi imong buhok. Divine color. Di ba? Hala, giuban ang imong naong. Lagom lagi kay na. Di lagi na puti. Divine color. Uy, pagpatato, kay nindot kayo kag tatuan. Na, limpyo kayo imong bukto. Nindot kay ng tatuan hasta imong tin. Divine color. And so, how about your heart? Divine joy. Di ba? Insa niya, ikaw nagpa-color man kas buhok. Evil insecurities. Ngiskis ba sa kakas imong kilay? Evil rattle. Tanawag nga uwanan ka, di ba maratol ka kay mapapas mo ng badlis. Suko-suko, rabade mo na ako. Sige na, manindog na ta.